madong paguli sa sinta. Nakadapag yun kuno siya pan paguli kanang ilang silbing paginit sa iyang pamilya. So dito siya butar stikas. O si nga naman o may grado. Para niya simple na kaya arithmetic ka. Hindi ko politiko ha, may kapitin ako pa doon. Paguli. Mugi ako yung kapitin, nakadapag yung pan. So, these are kind of simple nga panghuna-una. Nga di po, tataon na kablim, kaya mga may grado. Okay. Pero with that, no, para na ko, manalitan, kana sila si Bullien, kana sila si Lahar, Ayuban, Dias Luway, si Mayor Arkay rin sa Panglao, malipay ta na kay dunay makita na tong si kuamba change pa sa mindset sa mga tao, but on the, sa ila pong katungod dako kay ni nga challenge nga ilang i-prove nga worth sila sa pag-shift sa mga tao. Ako di kay ko optimistic ana because that's just a drop in the bucket no sa entire political landscape, pero at least na example na importante gyud ma middle class unya may educated ang atong mga tao kay the moment may tabo na may strong ang kuan kanang democracy. Tanawa sa Amerika nga pila ka percent dako kay nga percentage nila middle class ini eleksyon mo may manghatag og kwarta sa mga kandidato di man ang mga kandidato manghatag nila. Tanawa ko na mga priso magaling ng uban kay pila ka milyon ng ilang nadawat ya pagkaman wa gamita sa kampanya gigamit personal nga mga bluho ilang kay daga magkwarta na tempted nga instead na hindi mo kuno nimo magamit yung personal nga wala gina ang akong punto ba chairman nga dako sila og challenge nga i-prove nila kay otherwise basin og mag moingon ang mga tao nga kami ni change mindset me pero maoro man gihapon wa mami nakita ko saban mobalik ra pud ba ngadto sa old system. Oh, dako yung chance na kanang nadaog nga wa manghatag mga pindi na sunod eleksyon. Oh, mo na diha. Naro mo na 3 years. Mo lagi na diha. Mo na nga pagkauman gati na rong lagi sila pangutan na ang sa ubos nila. Gati na rong bapod. Oh na. Usara man sila katao nga kanang ibabit ang kagobyerno nga daghang kanang structure ng sa ubos ni mo daghang departamento. Unya di man na ni mo matangtang sa kibaw kang kawatan kay civil service regular posisyon dili man ni mo na di man na political kwan appointee so mo na yung problema diha. Okay, judge, no kay pangutan ni kwan ni Chairman Norris. Kini na kong kata Chairman no balik ta sa agriculture ba. Dili ka usa sa factor ini nga medyo di gid kayo ma kuan ang prices sa atong kuan sa mga prime commodities labi na sa bugas. Kini siging bagyo po rugba. Kay palita kadang sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya nga. Or sa Pinggin. Rice terraces, rice dinire. Sige mong bagyo niya. Wapa mahuman, nanapulain. Kanang bagyo og baha, di ra man na nahitabo sa Pilipinas, intiro kalibutan man na. Oh. Bagyo sa China, may baha. Oh, pero kanang sa pero kanang sa ato, baka kanang grass breeder ba, ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Monterrey, kuan kong producer of rice, pero kung man nga karoon ko, baha niya po, sa malalan na. Kana, there are things nga atong mamitigate. Nato'y buta nga acts of God nga dili na to siya mapugngan. Pero yes, na may gitawag og crop insurance. So at least ang mga farmer og na insurance mabawi nila ilang input through insurance. Ikaduha, di man pud mahurot ang itiro Pilipinas kay mingog bagyo ang Luzon ug Visayas ug Mindanao man. So nagi production wise nagya pun tay maproduce makuan ang sirog gamay. So normal magina unya na pud lugar yun nga kanang digid maigo. For example, kanang Bukidnon, huwag man eh, magibagyo dito mo bito, na dito dagong farm, katuro mag sindong so far na itabo nga naigo silang bagyo. Historically, walay bagyo pero, dito sa Bukidnon. Yes, Okay. Pero, kung ang Bukidnon is not only concentrated on rice, di ba na po yung mga tubo diha dagat? Tubo kana mais na sila mais o kamatis mais yes dagan sila napot sila kanang kao nga patineng
ng import sila sa Australia. Yes, well, as I've said, mo lagi na nga, dapat yun kanya itong mga farmer atong middle class. Kaya ang gibuhat dito sa Kanabukid noon, nang import sila o mga baka o sa plano, may isakyan na nagbarko, pila kalibo. Kaya ang mga baka dito sa Australia, dako, magkaslang yuta, ganagandaga naman, marunong nag-wild na dito, bisagdan, niwang, pero dagko, mga klase. Dalon dito sa kuan, sa Bukid noon, ilang i-force fed, mutubo ko noon nag 1.7 kilos daily. So, ining kadako na ihawon, ibaliga. So, di ba na mahimo o katong farmer na tag 3 hectares na. I'm not saying pasagdan na lang na ito na kanang 3 hectares na farmer. Ato tabangan nga ma-middle class mo sila. Ato punan ng yuta. Sa kihatagag yuta, nga wa magtarong. Nabay na kang wa, iguro po ibalik o prinda. Sige na, oy, napoy uban nga mura na po kasindiro. Nang haya na po mga tao mo, tanong mo. Kineng, wa naman tayo oras, good judge. Now, akong pungutan on si Chairman Norris ba? Overall, sa imutan na after a year or so sa administration ni Bongbong, do na ba'y maingon na to improvement from where kinta President Duterte left off karon sa administration ni Bongbong? Kanang si... ako yung... kadang masaludo ko ni Duterte katong kibaw man ka nga ang kana distribution of wealth na wa matarong no, so katong iyang increase ang sweldo sa military sa nasa service o niya sa maestra o sa nurse police maestra dako kay katong tabang hasta sa mga retirees kay wa man nas Manila gapuyo all over the country man na. Plus katong iyang sa mga health board health services kuan katong iyang katong edukasyon nga gilibre niya nga napay 30,000 nga kanang usengan ani alawan sa mga bata in town para sa uniforme. So wag i rason dili maka eskwela niya, wa ra ba ingon nga kinalan drive gyud ka kay nakoy kailang abogado ingon sa suser kami na scholar mi pero kinalan ka mulusot sa karayom una ka maka scholar karon automatic sa mga estudyante nga maka eskwela libre sa programa ni Digong. Kaya bakal sa naitabo. Karon, gikuha na sa DepEd, gihatag sa congressman ang budget. So, naguba na saan. Kaya kiba naman kung sa may tabog to as congressman ang budget sa edukasyon, di ba? Kwan, kaning kang suerte lang gini si BBM, kay last year pa man siya na presidente, ang GDP sa 2022, I mean, before pa niya, 7.6%, fastest since 1976. So, di na to masulti nga iya na kay 2022 pa man, no? Unya, kana, according to ASEAN, last three macroeconomic research office, ang ekonomiya sa Pilipinas, ang ASEAN, is the strongest in the ASEAN plus three. Kaning ASEAN, yapi, kaning plus three, apil ang China, Japan, o South Korea region sa 2022. Behind na kunotas Malaysia o sa Vietnam. Ingon si Cor, kanin si Cor, kanin siya, kanin economist ni siya, aning ASEAN Macro Economic Research Office, nga ang GDP outlook sa Pilipinas isa pag-downgrade o 6.2 sa 2023. 6.2, 6.3. Kita kaya po yung kinakusgan sa Asia. So, napailaing kuan kaning economist si Rajiv Biswa sa Asia Pacific Chief Economist sa Standard and Poor's Global Market Intelligence nga gaingon nga kaning atong pagsulbong dili la karon sunod decade magpadayon gyapon eh ang GDP nato, total GDP nato kuan man naraman sa 400 billion sa 2021 sa 2031 kuno US dollar yan, mahimong 830 billion. So, kada kusaka, unya, gi-project pa tanga ang Philippine ko, no, gi-forecast nga, mahimong usa, one sa Asia Pacific region, tawag o $1 trillion economy. Sumabot o $1 trillion ang atong GDP. Joining, maapil na kunotas, China, Japan, India, South Korea, Australia, Taiwan, Indonesia, na groupings, pinakakong ekonomiya sa Asia Pacific.
So, kani, bisa kinsa pa yung may butang di atin, bisa pag si Ted, ayin, mahimong presidente, di naging kapungan. Musaka na kita. Pagkutana, pila ra ka porsyento sa mga tao nga makasakay anang growth? Maka-enjoy. Maya kayo mong gipong. Sa oh, oh. Oh, atong 2012, ang HSBC, Hong Kong Shanghai Bank Incorporation, gayon nga, sabay 2050, kaning katong gimang mention ganina, mo na ni, padung na ni sa 2050, no? Gayon nga, ang Pilipinas will be the 16th biggest economy sa kalibutan. Hingon po ang Goldman Sachs nga dili, number 14th biggest economy ang Pilipinas sa 2050. So, gipangutana si Kuan, kana naman tay kuyaw kayo nga kana mo na foremost na economist na to si Villegas nga ganing tinuod ba ni ayan gi ganang gitubag nga oh mo na di na lang ko ma-explain niya ug anong unsay ang girason kay mataas na mubo na matag oras ka mention siya si Villegas sa mga gitawag niya og sunrise industry sa 2012 pa ni kana nga section niya kana ayan gingon ang Musaka is agribusiness. Agree, okay. Mining. Mining. On sa mga triple T's, transport, telecom, tourism, infrastructure. Kita man ato ning mga infrastructure na itabo. Automobiles, consumer durables, IT enabled and IT services. Ah, nanatay call center dire. Logistics and retailing. Ah, kusog kayo ang kanang Shopee o kung singa na na. Sa Lazada. Healthcare and medical tourism. O, tanawa, daghan na kayo tag-hospital nga ang tagiya di taga-Bohol. Education, construction, and real estate. 4 F's. Kani 4 F's, food, passion, furniture, and fun. Unya, kani, i-validate po ni sa kanang 7 foreign chambers na nga nas Pilipinas. Kani foreign chambers, kato ni mga chamber of commerce nga ang mga negosyo, nagagawas na tagiya, no? Ang 7K industries ilang i-identify is him. Agribusiness, BPO, creative industries, infrastructure, tourism, medical, trust, and retirement. So, kanang tanang dimension sa 2012 pa na. Ted, ang footprint sa tanang tycoon sa Pilipinas, nanaanang... Nananukad, ha? Nananukad, ha? Guwapo-guwapo. Na-request ni Kuan, chairman, oh, anabing good day oras. Na-request ni Jordan Yarte sa Japan. Sa Riyadh, bantingali ni siya. Sumpay ta sa Wednesday po. Sumpay ko na sa Wednesday. O ba ni chairman? Ganahan siya. So, well, tanaw na to ni karong Wednesday. O nai free time si chairman Ore. Salamat kayo, chairman. Okay, okay. Salamat, may buntag. Judge, wala tayo oras, Judge. Okay. So, salamat lang, no? Sa tanaw ng mga viewers. Salamat sa inyong pag-uban ka na mo o bayong adlaw kanatong tanan. May God bless us all. Mga higala, hangtod, ugmapohon sa laing edisyon sa tonto naman noon sa Quintas Claras. Nga ni Judge Susing Arcamo sa itong mga kaubanan, na hinautunta nga ang Diyos ng labaw nga makagagahom sa tanan. Mag-uban ta ka na to sa itong mga gimbuhaton kanong adlaw. KYDR Quintas Claras.